Karong grabe kainit ang panahon, gawas sa tubig, dunay healthy alternative nga pato karon sa General Santos City, ang dragon fruit juice. Ano yung report ni Abby Caballero? Dinhi sa public market sa General Santos City, nagapamaligya og pampabugnaw ang college student nga si Justin Kadar ug ang iyang partner nga si Hana. Marso matud pa nila gisugdan ang pagbaligya og pampabugnaw tungod sa grabeng kainit sa panahon. Duna sila'y managlahing flavor sa ice cream. Apan ang labing halinon, kining ilang dragon fruit juice. Ila kining ginabutngan og asukal, gatas ug ice. Wala ni siya sagol nga magic sugar o food coloring. Pure good ta nga makaayo gid sa kalawasan. Matag adlaw dili daw muubos og 80 liters ang mahalin sa ilang baligya. Kay wala ko nagdalag tubig mo na ingon ko hala na dragon fruit magtilaw ta kay para nga mabugnawan pod. Masarap, matamis. Refresh pa ta, healthy pa ta. Good for our health. Matud pa nakatabang ang maong negosyo sa ilang galastuhon sa pang-adlaw-adlaw. Makadugang siya sa mga expenses na sa balay, tapos sa pang-eskwela po niya, then sa among baby. Stay hydrated, karong ting-init, mga kapuso. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.